Tanawa guys, basahan ninyo. Dol, mao na ipang hinambog nimo. Sayon raman kay na nabayar na nagpintal. Abi nimo dol, wala ko nang hinambog. Unya, wala po ko nagingon nga lisod. Sayon ra mong kay ni, tanaway, pakita na ko sa imo akong giun sa pagblending. Sample ra ni guys ha. Sample ra ni dol. Nga nion ra siya dol oh. Ipahid na siya dol, dili na ilabay. Katuingon mo ilabay lahi siguro to nga paagi dol. Kung gusto ka tutorial dol, tuluan di ka, laaga ko diri sa balay, naaraman ko diri sa balay, permente dol, laaga lang ko diri. Shoutout di kay Jason Jimpo from Talakag, Bukidnon. Amping ano na bro, manghinaot ko natagan kag taas na kinabuhi sa Ginoo. Ug kabaskog sa imong lawas pati sa imong pamilya na bago. Ilayo mo sa mga sakit ug sa mga pagsulay. Ang Ginoo na lang nasayod sa tanan nimo buhat. Broy, God bless sa imo diya. Shoutout sa tanan Tagalakag, Bukidnon. Naapay ko ipakita sa inyo gamay nga sample guys, mabuo ra nato kay sample raman. So daghang salamat sa nisalig ug suporta guys sa ato ang pagpinting. God bless sa inyo ang tanan ug sa mga sumusalig pa. Amping kanunay, bunal ra.